magkadala kanimos kalayo gikan diha sa imong daghan og dili masunog ang imong bisti? Makalakaw ka ba sa bagang uling og dili mapaso ang imong tiil? Mausab kini ang mahitabo sa taong makigdulog sa asawa sa laing tao. Magantos gayod ang magbuhat niini dili bugal-bugal lan sa mga tao ang katawan kon mangawat siyag pagkaon kay gigutom siya. Apan kon hidakpan siya kinahanglan magbayad siyag pito kapilo ug ihatag niya ang tanan nga iyaha. Apan ang manapaw walay maayong panabot, gidaot lamang niya ang iyang kaugalingon, kulatahon siya og kawad-an og dungog og maulawan. Dili hinupngan ang kasuko sa tanang mga bugho og dili masukod ang iyang panimalos. Dili siya mudawat og bayad og dili mapoy-poy ang iyang kasuko. Bisag unsa kadaghan sa mga gihatag kaniya. Anak, hinumdumi ang giingon ko og ayaw, hikalimti ang gibuhat ko kanimo. Buhata ang magyugo ko kanimo og mutaas ang kinabuhi mo. Tumana. Tumana pag-ayo ang akong pagtulunan sama sa pagbantay mo sa imong mga mata. Huna-huna. Uban-uban kanimo kanunay ang akong pagtulunan. Isulti kini sa imong kasing-kasing. Isipa ang kaalam nga daw imong igsuon og maayong panabot nga daw lahing nga imong higala. Makapahilayo sila kanimo sa mga asawa sa ubang tao og sa mga babay nga mahilig og mga binuang. So sana guys, nag-enjoy kayo pananaw. Matod kini sa panultihon city. Uno paingon sa 4. Pasidaan batok sa pananapaw, part 2.